Nga po naging sabadista, wala kuno sila nabasa sa Biblia nga naglitok si Kristo og Domingo. Unsa ang paglitok ni Kristo og tawag anang Domingo nga iyahan na magyud ang adlaw? Di po pwede nga si Kristo mulitok ana ngano man kay iyahan na gud ang adlaw self-serving kaysa no. Lord's Day bitaw tawag sa Biblia adlaw sa Ginoo. Di ba? Ikaw bi kung mutawag anang imuha gyud ang adlaw bili to ko baden mo nang imuha ng adlaw. Dili. Gawas ang lain mo oy mulitok. Mo bitaw na sa Revelation chapter 1 verse 10 niingon ang tawag anang apostol nga si San Juan nga napuno sa Espiritu Santo gisimba niya ang Dios sa adlaw sa Ginoo or adlaw gitawag og Domingo. Og diha pod sa Biblia kapalo nga tong Ginoong Kristo. Nga sa dihang ang mga apostol misimba dito niya human sa pagkabanhaw adlaw tong Domingo. Unya imposible pud wa pud nakabalo sa Ginoong Kristo nga sa dihang ang mga apostol nagsimba dito niya pinaagi sa pagtipik-tipik, pagpikas-pikas sa gitawag og tinapay dili adlaw Domingo nga adlaw magintong Domingo. Pagkonsult sa Espiritu Santo adlaw Domingo gihapon. Nganong gituno magandang adlaw Domingo nganong dili man tawag anang Sabado tungod kay ang adlaw Domingo mao na ang adlaw sa Ginoo. Kay adlaw man na sa Ginoo so mao na ang panahon na gitagana ni Kristo, gitagana sa Espiritu Santo nga ang katawhan sa Dios, ang bag-ong katawhan sa Dios dili katong daan ha. Atong naa sa Daang Testamento nga mga Israelita. Ang bag-ong katawan sa Dios nga composed of Hudiyo, composed of mga Hintil, maunang adlaw ang ilang adlaw sa gitawag og igsisimba. May bitaw ang Dedake, nato ang basahon ang Dedake. Every Lord's Day magtigom gina sila. Maghimo sila sa gitawag og katapusang panihapon sa Ginoo. So ulahin na nga gitawag og the Eucharist or Eucharistic celebration. So maghimo sila wala man na sila ng sikta. Nga man ka nang ila kumbo-kumbo, tumbling-tumbling sa papag-pag-pag. Ya amen, praise the Lord. Mo nang ila ha. Mo ni wala sa Biblia. Kanang ilahang gipanglihok wala na sa Biblia pero kusog kaayo ingon nga kung dili mabasa sa Biblia dili na mo tuuhan. May pamubot-buot. Okay. So, muna. Ya, pagkaman, kanang adlaw nga igpapahulay nga natulong sa tuang kalendaryo nga adlaw Sabado para na dito sa mga Hudiyo. Way labot ang mga Kristiyanos, ana. Nga naman, kay ang adlaw nga igpapahulay, tuang basahon, St. Matthew, chapter 12, verse 1. About that time, Jesus was walking one day through some green fields with his disciples. It was on the Sabbath, the Jewish day of worship. So, kanang gitawag og adlaw igpapahulay, kuana tawag anang adlaw na nga igsisimba sa mga Hudiyo. Unya pagkauman kung dili ka Hudiyo, magsunod-sunod ka na, nagpractice pug ka nga mura pug kag Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ka. Kung nagpaka-Hudiyo ka, ang buti pasabot, mala pa sa Biblia, ato na lang tawag anang basahon. Yeah. Gipadayag or Apokalipsis kapitulo 1, 3 bersikulo 9. Kanang mga sakop diha sa pundok ni Satanas nga nagpaka-Hudiyo, mga bakakon na sila. Kisa rin yung mga nagpaka-Hudiyo, mga bakakon. Kisa ng sakop, sakop sa pundok ni Satanas. Dili na iya na Ginoong Jesucristo. Manang kita mga Katoliko, kay bago man yung katawhan nga iya sa Diyos, manang atong adlaw isisimba, adlaw Domingo, dili adlaw Sabado. So, una, ikaduha, kitang mga Katoliko, dito kita musunod, sumala sa gawi og mga buhat sa mga apostol og ni Kristo mismo. Mingo man na sila nga, na may gawi ang mga apostol nga musulod sila sa sinaguga adlaw igpapahulay. Kay mga Hudiyo man to sila. Nga naman, kay kana manggod nga sugo nga adlaw ipapahulay kasabutan ng guna tali sa Dios o sa mga Hudiyo. Unya pagkahuman ang mga Hudiyo ang dapat mutuman ana kay pagpahinomdom na nga pagpagawas kanila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Di kita kiwa man ta maulipon sa Ehipto nganong mosunod man ta ana. So dito ta mosunod sa adlaw nga diin proklamasyon nga diin gipagawas ta sa kaulipnan gikan sa sala. Unsa man ang adlaw? Kanang adlaw adlaw Domingo kay maunang adlaw nga giproklamar ni Kristo ang kadaugan batok sa kamatayon ug sa sala o gipalingkawas ta niya from the slavery of sin. So sa mga Hudiyo, nagpabilin to sila sa adlaw ilang ipapahulay
tungod kay pagpahinomdom to kasabutan to nila tali sa Dios og nila kay ang Dios mo ay nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Sa atoa pud lahi. Ang sa atoa kay tungod kay ang nahitabo sa atoa kay naulipon man to sa sala. So gipagawas pud ta ni Ginoong Kristo sa sala pinaagi sa iyahang gitawag og kamatayon. Namatay sa og tawag anang Biyernes, ni pahuway sa Sabado. Mo bitaw nga kung manimba na sila kasi may sumbaho niyo din na ang Kristo ni pahuway man ang adlaw. Di ba? Ni pahuway. Pagka Domingo na banaw, mo ti pagsimba. Kinakit-an ginalang Kristo nga nabanaw. Mo ti proklamasyon sa kadaugan ni Kristo sa sala, ni Kristo gikan sa tawag anang sala. Kadaugan to niya aron ang tao mabit-bit niya dito sa iyang amahan na lingkawas or gawas sa gitawag og sala. So man kita mga Katoliko nga tuang tawag anang celebration is Domingo, dili sa gitawag kung Sabado. Bro, matod pa sa mga Sabadista, si Emperador Constantino daw nag-usab sa adlaw ng Sabado ngadto sa adlaw ng Domingo. So di gahom ni Constantino nga usabon niyang adlaw tawag anang Sabado ngadto sa Domingo. Dili gahom si Constantino ano man kay pag-conquer sa Roma nahimong tawag anang usa sa mga probinsya ang Israel kaniadto pinaagi sa pagdumala sa mga Roman emperor, gipabilin gihapon ang practice sa mga Hudyo. Nagpabilin. Pag-abot ang Constantino, gilegalize lang. Gilegalize ang tawag ining pagsimba sa Kristyano adlaw Domingo kay para nila, para sa mga Romano, mga emperador og nasa gobyerno sa Roma, kanang Domingo, kanang practice sa mga Kristiyanos nga mosimba sa Dios adlaw Domingo, illegal na. Mo nang iyahang gilegalize through sa Edict of Milan ni adtong 313 AD. So, silang duha, si Emperor Licinius o si Emperor Constantine. So, ilahang gilegalize. Basta ipabasa na gud sa ilahang tawag anang ilahang ginakutlo. Si Constantino maoy naglegalize sa adlaw Domingo. Kimanduan niya ang tibuok tawag anang Imperyong Romano na pag-abot sa adlaw Domingo dili na wala na trabaho. Magsimba ta sa Dios. Muning adlaw nga igsimba sa mga Kristiyanos. Kanang adlawang Domingo. Wag mo nitong i-abolish ang tawag ini nga adlaw Sabado or tawag ani kapitong adlaw ipapahuli sa mga Hudiyo. Buot-buot na sa mga Sabadista. Kanang buot-buot na sa mga Sabadista aron ma-justify ng ilahang sayop nga ilahang giyuptan karon nga kuno nagsunod sila sa adlaw ipapahulay. Buot-buot man na. Diba? So di natin nood Sir, alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.